bonus sa mga casual employees sa Soholan sa Task Force Kasaligan o mga contact tracers nga gisaad ni Mayor Edgardo Labella nga ilan ang madawat. Si February Dumabok sa report. Usa sa gisaara ni Mayor Edgardo Labella nga makadawat og incentive ang kapin sa usa ka gatos ka mga sakop sa Task Force Kasaligan. Apan muupat na kabuan, wa pa sila makadawat sa ilang suhulan. Human sila gikuha sa dakbayan sugod sa buwan sa Setyembre. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang taga Task Force Kasaligan apan malaumon sila nga mahatagan og katumanan ng saad sa mayor. Hinuon na sayod na si Labella sa kahimtang sa taga Task Force Kasaligan ug sa mga contact tracer. This is something new. Wa ni ma-appeal sa budget, wa ni ma-appeal sa atong program, ato ni sila because of the emergency situation. So mo nang malangan yun. Gipasalig sa mayor nga dunay pondo alang sa suhulan sa taga Task Force Kasaligan ug sa mga contact tracer. Apan gitataw ni Labella nga gihikay na ang paghatag sa suhulan niini. Before December 25, sir. As much as ato pa ning kamutan gyud, but ato pa ning kamutan. Di man gud ni ingon nga naka program na daan, naka plantilya na daan. Samtang gipaybaw usab sa mayor nga makadawat og tag 10,000 pesos nga Christmas bonus ang tanang regular ug casual employees sa Cebu City Hall. Makadawat usab og tag 3,000 pesos nga Christmas bonus ang Task Force Kasaligan uban sa ubang mga job order employees. Uban ni Marlon Melgazo, ako si February Dumabok. Balitang Bisdak.